Amen. Maayong buntag sa matagusa, sa akong mga amigo nga mga driver, sa akong mga amigo nga mga vendor, o sa akong mga amigo nga naa sa palibot karon. Maayong buntag sa makausa. Ako mohangyo kaninyo sa paghatag higayon. Dili taas nga panahon kun dili mubo lang nga minuto aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. No? Libre ni siya, wala ni siya bayad. Ang akong hangyo is patalinghogi ang pulong sa Ginoo. No? Arita sa pulong sa Ginoo, dita magdugay. Ari sa Matthew chapter 1 verse 21. Ingon ang pulong sa Ginoo, and she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. No? Pagkanindota kay sa maong mensahe sa pulong sa Ginoo, makita sa Matthew kapitulo 1 bersikulo 21, ingon sa Bisaya nga bahin, og siya mag-anak og usa ka anak nga lalaki, o pagatawgon mo ang iyang ngalan Jesus, kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. So mga igsuon, ang buot ipasabot sa kahulugan ng ngalan nga Jesus is Savior or manluluwas. Si Jesus Christ, ginganlan siya og Jesus tungod kay ang hubad ningon ana sa maungalan manluluwas. Bag-orata nagasugat sa Pasko. Kung ato ang hinumduman ay ginatawag sa kanta sa Pasko nga, kay natawo na ang manunubos sa kalibutan. No? Muna siya si Jesus Christ. Maingon siya, in other book of the Bible, I came not to call the righteous, but to sinners. No? Giani siya dili sa mga tao nga matarong, kundi sa mga tao nga mga magkasasala, sa mga tao nga mga nakabuhat og dautan at tubangan sa Ginoo. So salamat na ang kahulugan sa Christmas tungod kay naay Jesus Christ na tao sa kalibutan. So salamat kay naay Jesus Christ nga natao sa kalibutan. Gitawag siya hari apan gipangkatao sa pasungan. Gitawag siya hari apan giturunahan siya tunok. Gitawag siya hari pero gilansang siya sa cross sa atong tanan nga sala. Salamat kay naay Jesus Christ nga natao sa kalibutan. Ningon ani ang nahitabo mga igsuon, pananlitan, ikaw ang nagbuhat og sala, ikaw usab ang prisuhon tungod kay nakasala ka sa balaod sa tuang Republika sa Pilipinas. Ningon ani na isa ka ilustrasyon, ikaw usa ka mamayan nga Pilipino, sala sa balaod sa Republic Act of the Philippines, ikaw pagaprisuhon. Pero naiusa ka tao nga miingon nga ako lang ning iariglo, bayaran lang nako ang maong damyos, bayaran lang nako ang maong sala nga nabuhat niya. No, nariglo ningon na dili nakaprisuhon ug dili nakahukman dito sa kon. Ikaw ang nagbuhat og sala, ikaw ang angayan nga maimperno. Ikaw ang angayan itambok sa linaw nga kalayo. Tungod kay ikaw ang nagbuhat og sala. Pero naay Jesus Christ nga miani sa kalibutan, aron ikaw nga nagbuhat og sala dili maimperno. Ha? Dili na ko maimperno? Yes, dili ka maimperno tungod kay si Jesus Christ hingpit siya nga tao apan gilansang sa cross bayad sa imong sala. Ingon siya sa pulong sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Pagkanindot klaro kayo ang mensahe sa pulong sa Ginoo, mingon siya, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Tungod ni ana sa iyang dako nga gugma, gipadala niya ang iyang bugtong anak nga mao si Hesukristo
aron si bisan kinsa ang mutuo kaniya dili na malaglag kundili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Higalay soon, sigurado gyud ko nga tanang tao gusto kinabuhi nga walay katapusan. Pero dili tanan nga kining ang tanan tao makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Mingon siya, whosoever bisan kinsa believeth ang mutuo kaniya dili na malaglag kundili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ningon ana ra kasayon higalay suon, dili ka mahilangit tungod sa imuhang pagkamaayong tao, dili ka maluwas tungod sa imong pagkarelihiyoso, dili ka mahilangit tungod sa imong pagkamanggihin ng puon o kundili sa imong pagkamanggihin na takon. Higalay soon, sultihan ti ka. Dinhi sa kalibutan, walay lain nga naghatag kinabuhi nga walay katapusan, kundili si Kristo lang. Ingon siya sa John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father except by me. No? Si Jesus Christ ang atuang mediator. Pinaagi ni Jesucristo imong gituuhan, imong dawaton, ingon nga personal nga manluluwas sa imong kalag, makaangkon ka kinabuhi nga walay katapusan. Higalag soon, ang kining kaluwasan nga istorya nako diri, mao ni ang kinabuhi nga walay katapusan. Dayon pangutana, sa unsa nga paagi nako maangkonan ang kinabuhi nga walay katapusan? Sa simple nga pamaagi gihatag ni Kristo, pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod kay grasya ra sa Ginoo ang kaluwasan, grasya ra sa Ginoo ang kinabuhi nga walay katapusan. Dili nimo mapalit sa Mercury Drugstore ang kinabuhi nga walay katapusan. Dili nimo mapalit sa Friends Hypermart ang kinabuhi nga walay katapusan. Kundili believe and accept Jesus Christ as our personal Savior. No? Pagkanindot kayo, higalay soon, sultihan mo na ako, ngano ang tao dili gyud maluwas o dili gyud mahilangit. Kayo nang una, ang atong kondisyon as a human being, makasasala ta. We have the so-called sinful nature. Natay gitawag nga makasasala nga kinaiya. Mao nang hinungdan nga dili gyud ta mahilangit. Nay nagingon nga kining magtuman sa napulo ka sugo aron mahilangit, no? Wa man gani kami memorize sa napulo ka sugo. Unya mahilangit na Hinoo, no? So ang ato ang kondisyon is makasasala ta atubangan sa Ginoo. Ingon siya sa Romans chapter 3 verse 10, there is none righteous, no not one. Wala gyud tao nga matarong atubangan sa Ginoo. Dayon ang pagbuhat og sala, ingon siya sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. No? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Sa unang panahon katong naapay death penalty nga gitawag nato. Kato si Leo Echegaray, bugat nga kaso ang iyahang nabuhat. Misangkot ang iyang kaso sa death penalty. Mao ni tinuod ang pulong sa Ginoo kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Human si Leo Echegaray nakakumitar o sala nga bugat kaayo, gihukman siya sa kamatayon. Mao na higalay suon nganong walay tawo nga mogamot sa kalibutan tungod kay kitang tanan makasasala man ta. Unya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero aduna di ay grasya, aduna di ay regalo ang gihatag sa Ginoo. Ningon siya, but the gift of God is eternal life. Eternal life, katubang kinabuhi nga walay katapusan. Hatag ra na siya, dili na paliton,
dili na paningkamutan, dili na haguan nimo, kundi hatag ra siya. Grasya ra siya nga gihatag sa Ginoo. So, salamat kay ingon siya sa Romans chapter 5 verse 8, but God commended His love. Gipadayag niya ang gugma sa tuwa. While we were yet sinners, Christ died for us. Bisan ikaw makasasala o ako makasasala, si Kristo nagpakamatay kanato didto sa cross sa Kalbaryo. Mga igsuon, mautoy kanang gipadayag nga dakong gugma ni Kristo sa tuang kinabuhi. Katong si Kristo namatay sa cross, ilansang ug nabanaw sa ikatulo ka adlaw. Kung imuha tong tuuhan nga si Kristo ilansang ang imuang sala kagahapon gibayra na niya. Ang imuang sala karon present nga mga sala nimo gibayra na niya. Ang imuang future nga mga sala, sala sa umaabot ug sala nga buhatonon pa, gibayra na ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Katong miingon siya nga titilistay buti pasabot, it is finished. Buti pasabot, fully paid na, bayad na ang tanan natong sala, finish na. Katong kamatayon ni Kristo sa cross, gipaawasan niya og dugo. Instead, ikaw unta ang ilansang sa cross, kay ikaw ang nagbuhat og sala. Ikaw unta ang itambok linaw nga kalayo sa imperno. Pero tungod kay naay Kristo nga nagpakamatay, makaangkon ka kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa pinaagi sa pagtuo, no? So, salamat. Ingon siya sa Ephesians chapter 2 verse 8, for by grace are ye saved. Ingon siya, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo. So, pagtuo ra gyud, nganong pagtuo ra man, gipakasayon sa Ginoo aron ang tanan nga tao makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay aron ang tao walay rason, inigatubang sa Ginoo ba, walay rason nganong wala sa impierno. Gipakasayon sa Ginoo pinaagi sa pagtuo aron pag-abot sa panahon wa kay rason nganong wa ka maluwas, no? Pinaagi sa pagtuo, nganong pinaagi sa pagtuo? Kay aron walay si bisan kinsa nga makapanghinambog, aron walay si bisan kinsa nga makapasigarbo ba. Basin unya na usa ka adlaw nga palahubog maluwas, makita ta dito sa langit, oy, ngano naluwas man ka nga badlungon man ka. Moingon niya ang palahubog, bisan og palahubog ko manggihinatagon man ko, o bisag palahubog ko naluwas ko, kay bisan dili adlaw sa Domingo musimba ko, dili ningon na ana igsuon, no? Kung dili pinaagi ra sa pagtuo aron walay si bisan kinsa nga makapanghinambog niini, no? Salamat mga igsuon kung naakadiya karon na naminaw nakadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Ingon sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2, now is the day of salvation. Karon ang takna sa kaluwasan mga igsuon. Kay ngano mingon sa nga karon ang takna sa kaluwasan? Kay basin unya dapit patay na ka. Kay basin unya dapit wala na ta, no? Mga igsuon, ang kamatayon ra ba? Dili wala siya magsaan nga batanon pa ka di pa ka mamatay. Ang kamatayon ra ba moabot sa bisan unsang taknaa sa tuang kinabuhi? Bata, tigulang, himsog o masakiton, dato o pobre, ang kamatayon walay pili. Mao na ang mingon ang pulong sa Ginoo. Karon ang takna sa kaluwasan, ayaw pabungul-bungul. Dawat na si Kristo ingon nga personal na manluluwas nimo, no? Kay wa ta masayod sa dagan sa tong kinabuhi. Mao nang karon ang takna sa kaluwasan. Now is the accepted time. Karon ang takna sa kaluwasan. Ang kaluwasan mintras buhi pa ka. Kay ang tao kung patay na, bisan unsaon nimo nag istorya, di na nakadungog,
di na nakaingon og agay bisan unsaon og tusok sa dagom sa embalsamador. Di na nakaingon siya agay sakit kaayo. Dili na tungod kay wala na nay kinabuhi. Mao nang ang kaluwasan samtang buhi pa. Imuhang dawaton si Jesus Christ as your personal Savior, no? Ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Kang Jesus Christ lang nato makaplagan ang kinabuhi nga walay katapusan. So, atong buhaton, unsay ako ang buhaton aron makaangkon ko sa kinabuhi nga walay katapusan. Maghinulsol ta mga igsoon, magampo ta, sinner's prayer, no? Sunda nga akong pagampo igsoon sa katapusan. Kung asa ka dapita karon nakadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo, nya gusto ka makaangkon sa kinabuhi walay katapusan. Dili ang among relihiyon mao'y makaluwas o dili ang among relihiyon mao'y manluluwas. Kay sa tinuod walay relihiyon nga manluluwas. Mao nang sunda ang akong pagampo igsoon, no? Duko atong ulo piyong atong mata. Ginoo, balaan ng mga Dios. Lord, salamat sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga imong gihatag, Lord, pinaagi sa imong kamatayon sa cross sa Kalbaryo. Imbis ako maimperno, tungod kay gibayran na nimo ang tanan akong sala, Lord, dili na ko pagahukman pa sa silot sa kalayo. Lord, ako nagampo. Ablihi ang ako ang kasing-kasing. Ug dawaton ka nako, Ginoo. Ingon nga personal nga manluluwas. O Ginoo, pasayloa ako, Lord, sa sala nga nabuhat. Sukad pa kaniadto hangtod karon. Hinluwi akong kasing-kasing, Ginoo. Ug dawaton ka nako, ingon nga manluluwas sa ako ang kalag. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Salamat sa imong kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo. Diin bayad sa tanan namong sala ug kami nakaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. In Jesus' name I pray, amen and amen.